Hi guys! Gusto mong uban ako? Mga duta sa Beverly. Sakop sa Natubo, saan? Misamis Oriental. Manguha ta og Taiwan seal. Taiwan seal. Apa gitu? Guys, dako kay guys. Dako kayo. Daghan kay atong kuha guys, oh. Ato na ning lutuon kay haron makamukbang na ta. Ato na ning lutuon kay haron makamukbang na ta. Daghan kaayo. Ato na ning lutuon para makamukbang na ta. 1 hour later. Guys, dako gi kay siya guys, oh. Tanawa kong kamot. Niigo siya sa akong kamot. Diba, dako kaay siya. Giant seal. Shell. Giant nga shell. Diba? Dako kaayo.
Giant shell. Ato na guys, ibutang sa nagbukal nga tubig. Ato ni siyang ipabukal para makuan, pero maukab. Ano ni siya? Muna ni siya. After 15 minutes. After 15 minutes, mauna ni siya ang hitsura. Ato na ni siyang habwaon. Magkuha tao kuan pipino. Muga ta pipino kaya itong i-salad. Ito na ni. Ahos, paminta, sili nga halang. Muna atong mga ingredients kani Sprite, tomato paste, dayon, gata sa lubi, sibuyas nga puti, cheese powder. Muna karon ang atong lutuon. Ato sa ni ipapula ang ahos para humot yung kay siya. Pagkapula na din sa ahos, pula na din kay ang ahos. Wala pa mapula oh. Jut lang. Awan nyo guys oh. Okay, pula na ang ahos. Ang kani dayon ang puti nga bombay. Kini ang paminta nga isa ka ko. Kaning paminta. Sprite dayon, Sprite. Tomato paste. Ato ding isunod ang tomato paste. Dayon, cheese powder. Then gata din guys. Oh, gata. Muna siya ang magpadagit sa lami sa kinasun. Ang gata. Hello guys! Ubanay ko karon ninyo sa pagkaon nining Taiwan shell. Ato karong tilawan. Kung lami ba gyud ni. Okay. Nahuman naman ko karon og panghugas sa akong kamot.
Sa dili pa ta magsugod sa pagkaon, dili ta malimot sa pag-ampo ni Lord nga unta tabangan ta niya nga mabusog ta sa pagkaon ug makabas kog kini sa tong kalawasan. Sige. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Lord, daghang salamat sa tanan mga grasya nga imong gihatag kanamo karon. Labi na gidining mga pagkaon nga niya karon. Hinaut unta nga makabaskog kini sa among kalawasan ug ingon man usab ang mga tawo nga nananaw nako karon. Hinaut unta usab nga iapil nimo sa pagpanalangin Ginoo nga unta ang tanan mga tawo baskugon sila. Kining tanan among gipangayo pinagi kang Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Okay guys, karon sugdan na nato ni pagkaon ang tanan. Huruton ta gid ni. Pipino, rice, Taiwan shell, ginataan og Taiwan shell nga adobo. Banana rice. Napod tay mainom nga Sprite. Okay guys, limpyo na ba ni akong kamot? Human ako panghugas. Sugdan na nato pagkaon karon. Kaning unang hungit para sa inyo. Oh my God! Mmm. Sarap. Hindi totoo yan. Lami gyud. Lami kay guys, oh. Hindi totoo yan. Karon pa ko katilaw ani guys. Lami gid siya. Lami gid ang Taiwan shell. Huh? Dagko kaayo guys. Lami kay ang Taiwan shell. Lami kayo. um.
Lami gid siya ang sabaw. Lami kay ang sabaw. Gata sa lubi. Lami kaayo. Mm. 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 Lami kaayo. Mm. Hmm? Nadugo. Nom. Mm. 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 Sarap. Lami kaayo. Mm. Mm. Okay guys. Mm. Mm. Sarap. Mm. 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 Lami kaayo. Nakakakilig. Bola lang yan.
Ikat lang to.